Marso 26, 2023. Ikalima nga simana sulod sa Kwaresma. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. May usa ka tawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibuok pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa, ang magsuon nga si Marta ug si Maria nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod sa Hesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo. Busa, nganong mubalik ka man didto? Si Hesus miingon, may napulog duha ka takna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa, kun ang tawo maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Hesus ug midugang pagayud siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Hesus, mao nga si Lazaro namatay na. Naghuna-huna sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas, ang ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania, mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot sa Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinoon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Sa Hesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Hesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali pagula aron pagtagbo kang Hesus.
Si Jesus wala pa moabot sa lungsod ni ining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudeyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol. Misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya og midali paggula. Nagunahuna sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Jesus, ug pagkakita niya kang Jesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan ug miingon, "Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Nakita ni Jesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudeyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. "Hain man ninyo siya ilubong?" Nangutana siya kanila. "Dali nga ri og tan-awa, Ginoo," mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudeyo miingon, "Tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon, "Dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayo ni Lazaro?" Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangop ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya." Si Jesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun motuo ka?" Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako." Ug human niya isulti kini, misinggit siyag kusog, "Lazaro, gula nga ri." Ug migula ang namatay nga gibugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nahong pinutos ug panapton. "Badbari ninyo siya ug palakta," giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo.